pagpatay sa usa ka sales ladies report ni Brigada Alan Tangkawan. Brigada Alan, ibrigada mo! Brigada Live Report. Nagduda ang pamilya nga gilugos og gituok. Hinungdan nga namatay si Charina Relativo. Gumikan kay walay sapot tibuok lawas ug walay samad ang kalawasan nga nadiskubrihan sa giabangan nga lawak sa Sitio Laguna, Barangay Bulacau, Dakbayan sa Sugbo, alas 11 sa buntag Biyernes, Agosto 2, 2024. Ang biktima nga si Charina Relativo, 27 anyos, lumad nga taga Bulas sa Argao, Cebu. Dunay kaipon bago lang naabot sa nasod gikan sa Saudi Arabia ug usa ka buwan pa nga nagtrabaho sa usa ka dakong mall sa Dakbayan sa Sugbo. Base sa inisyal nga investigasyon sa Idayawan Police Station, nakit-an ang patayng lawas sa biktima human miadto sa iyang boarding house ang higala sa iyang live-in partner aron susihon kay wala na kini mo reply sa mga text messages. Nakurat na lang nakita nga hubo na ang lawas niini ug dunay sunog ang buhok samtang anaa sa tapad ang stove sa butin. Sa paghinabi sa Brigada News FM Cebu sa mga silingan sa biktima, ang nagpuyoan na ang katuyang amigo katong naipaktik ba nga naibati dada mao na ta ko nadunggan kami duha sa ako anang niya ayaw dungga ba bay ni ana wala ayaw daw dungga ba ni ana ang akong anak may nakaingon lo gawas sa kuno nga dumi kay mura lagi ron gibastro ka babay kay mura kuno gibastro ayaw dungga babay. Apan wala sila nasayod kung kinsa. Kinsa man ning lakihan ningon ay dong babay. Ako sa lagi na ang pangutan na. Makaila ka tong tingog kinsa man to. Dili baka ni siya ang katong lalaki. Nasayran sa Brigada News FM Cebu. Dunay higayon ang biktima ni sumbong kang Janje nga iyang kaipon nga adunay magsigi og pamuso kung maligo siya sa gawas nga bahin sa ilang gipuy-an. Tungod sa hitabo, maglisod pagdawat ang pamilya. Si Lorito Relativo ang nagbangutan nga amahan adunay panawagan. Ako lang yung turyan na surrender na lang siya sa itong mga kapulisan para manubag siya sa laon niyang gimo para makabuot ang justisya sa kong anak na iyang kinapanos tamasan. Bata pa taon kayo kong anak dagan paunta itong mayong ugma mabot yung kinabuhi na iya lang gimuan sa iyong konsensya ang taon siya surrender siya sa mga kapulisan. Iyang gidaig sab ang paningkamot sa Inayawan Police Station. Kung gagawin sa itong mga kapulisan sa Inayawan Police Station na kung hinaot unta na dili unta sila kapuyon sa pagpagita sa kriminal unta makita na yun nila ang naghimo sa mga krimen haron mapasakaan na ito ang kaso para manubag siya sa iyang gihimo sa laon. Dugang sa amahan di sab niya malimtan kung unsa niya kapinangga ang biktima. Paminaw kung anak ko, tuminaw yung kalag, maamga ni Sir Andres kung doon. Kung mahimo, ayaw magsagdi mo, nagsunog kami, kanan, nabahimi, pirme, kung sa dito, dawa sa tabo nila. Napaubos na sa autopsiya ang lawas sa biktima. Kasamtangang gihaya ang patayng lawas sa biktima sa Bulasa, Argao. Padayon pa ang gihimong investigasyon sa kapulisan aron matino og kinsa ang responsable sa krimen. In the heart of changing life, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.